Igsuon ay mga tawo nga moingon nga lisod ang pagtugkad sa pulong sa Dios, ug ang uban moingon usab nga binuang ang mga pulong nga naa sa Biblia. Dili kini tinuod tungod kay binuhat lang kini sa tawo. Igsuon ang tawo nga naghuna-huna ni ana, dili gayud siya makatugkad ug binuang gayud kining tanan tungod kay ang Espiritu sa Dios wala man diha sa iyang kasing-kasing ug wala man diha sa iyang kaugalingon. Maglisod og tugkad ang tawo igsuon nga walay Espiritu sa Dios nga mikunsad sa iyang kaugalingon. Maglisod og sabot ang tawo igsuon nga ang Espiritu sa Dios wala niya gipapuyo sa iyang kaugalingon ug binuang kining tanan alang kaniya. Unang Korinto 2 bersikulo 14. Apan ang tawo nga wala magbaton sa Espiritu sa Dios dili gayud makadawat sa mga gasa nga gikan sa Espiritu sa Dios. Dili gayud siya makasabot niini ug binuang kini alang kaniya kay kini matugkad man lamang sa espirituhanong pamaagi. Mao na igsoon ang tawo nga nagdumili sa pagdawat sa Espiritu sa Dios nga wala niya gipapuyo diha sa iyang kaugalingon, maglisod gayud siya og sabot niini nga mga pulong tungod kay wala man niya ang Espiritu sa Dios. Mao na igsoon ang tawo nga wala magbaton sa Espiritu sa Dios, ang tawo nga ang Espiritu sa Dios wala ni gipapuyo diha sa iyang kaugalingon, dili gayud siya makasabot nining mga pulong sa Dios ug maglisod gayud siya og sabot niini ug binuang kining tanan alang kaniya tungod kay dili man siya makadawat sa gasa sa Espiritu tungod kay wala man niya gipapuyo sa iyang kinabuhi. Apan kung ang Espiritu sa Dios anaa sa matag usa kanato, anaa sa tagsa-tagsa kanato kakaugalingon, ato gayong matugkad ang kabubuton sa Ginoo ug ato gayong matugkad kining iyang mapulong ug dili gayud binuang kining tanan tungod kay ang Espiritu sa Dios naghari man kanato, naguban man kanato ug nagtudlo man kanato kung unsaon pagsabot sa iyang pulong, unsaon pagkinabuhi nga adunay Dios ug unsaon paggamit sa mga gasa sa Dios nga iyang gihatag sa matag usa kanato. Ato gayud kining magamit kung ang Dios anaa sa atong kinabuhi, kung kita willing usab nga magpagamit ngadto kaniya. Ang Dios igsoon mulihok gayud siya sa atong kinabuhi. Busa igsoon ato gayong paninguhaon nga ang Dios mopuyo sa atong kinabuhi, nga atong magamit ang iyang gasa nga anaa karon kanato. Dili nato kini ikaulaw igsoon tungod kay gasa kini sa Dios. Ato gayud nga gamiton kini nga mga gasa igsoon ug atong ipagamit ang atong kaugalingon ngadto sa Ginoo. Ug pinaagi niya na igsoon atong matungkad ang mga espirituhanong pamaagi. Ang gusto sa Ginoo nga atong buhaton sa matag usa kanato, ato kanang matungkad igsoon kung atong pasudlon ang Espiritu sa Dios sa atong kinabuhi. Kung atong papuy-on ang Espiritu sa Dios sa atong kinabuhi, ang Dios igsoon maghatag gayud kanato og maayo nga pagsabot ug maayo nga kasing-kasing nga atong magamit sa atong pag-alagad ngadto kaniya sa matag adlaw sa atong kinabuhi. Amen. God bless sa tanan.